Arestado ang duha ka mga giingong big-time drug dealer nga galihok sa Northern Mindanao sa Cagayan de Oro City. Usa sa mga suspect giingong anak sa usa ka mga giilang big-time drug queen sa Visayas. Ano ang report? Dakpan ang duha ka giingong big-time drug dealers nga galihok sa Northern Mindanao atol sa Anti-Illegal Drugs Operation sa PDEA-Misamis Oriental sa Corales Street, Barangay Puntod sa Cagayan de Oro City pasado alas 11 Martes sa buntag. Usa sa mga sospek giilang si alias Boss, samtang ang laing usa empleyado sa pantalan sa Cagayan de Oro. Sigon sa PDEA, taod-taod na nila gisubay ang lihok sa mong mga individual kinsa gakuha pa og supply sa droga gikan sa National Capital Region, Zamboanga Peninsula ug Lanao del Sur. Pinaka-high value target nato si alias Boss. Before administration of President Rodrigo Duterte, na-mention ni nga nagilambigit sa dako nga illegal nga droga sa City of South, Queen City of the South sa somewhere in Cebu. Positibong napalitan ang mga sospek o gituwang shabu. Nakuha sab kanila ang kapin 100 grams sa mong droga nga mobalor sa 100,000 pesos. Plano sa PDEA nga ma-access ang mga cellphone sa mga dinakpan aron masubay ang mga personalidad nga nalambigit pa sa ilang sindikato. From Manila, ilang ginaano na sila yung mga gitawag o ganang fixer para dili mo agi sa normal nga proseso ang ilang mga ilang mga package nila. Kasong paglapa sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act ang atubongon sa mga sospek. Wala na may hatag og pahayag ang mga sospek kinsa gipailawom na sa inquest proceedings. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.